Kapaliran. Medyo palayo ha. Okay. Sige na. Dali wait lang. Okay, tatlong ng linya, tapos nyo patumbo, balik ka mo dito sa likod ha, linya ha. Kung anong pasunod nyo, ang managyapan ha. So, ma-start kita. Kung anong tukan sang bola, kung pinadang unod sa buhong na, amo nang inyo makuha ang kwarta ha. Ready na ka mo? Oh, sige. Hindi mo sunod. Pagtapos mo karon, ihatag mo sa sunod ang bola ha. Okay, ready? Oh, wala. Oh, balik sa likod. Kailan? Oh, pulo. Okay, danay. Dali. Kaya may puro ka din kapiso mo ka rin. Oh, kanto to, balik to sa likod. Ito kay Bunsoy. Ready? Pulo man. Oh, ting, balik sa likod. Lila ko yan. Okay, wala. O, balik pa sa likod. O, 5 piso. Next. Wala. O, balik pa sa likod. Lila pa sa likod. Pulo. Hindi pagkubang linya. O, ano pasunod ang wala? Sige, ready. O, 20. Sunod. O, 5 kapiso. O, sige, ikaw. Wala. O, sunod. Hoy, 5. 5. Ay, lang tayo, paliwat sa paliwat. Oh, tudo. Di ba yung pulot? Di ba yung pulot at pulot? Di na isa bula? Sige. Ay, tara. Sunod. Oh, 5 piso. Mata-mata. Oh, 5 man. Hoy! 5. Break sa likod. Di ba maglapo na siya? Wala kami nakawasan ng kita? Hindi magdikit sa lanisa, hindi magdikit. Ulo. Ulang taon niya, anay, kung di nakabutan ng 50. O ang 50 na doon, nari sa kilid. Ari di? Doon ang kabinog ha, ari kagari ha. Ang mga 20 na doon, 20. Uy, sa likod ka. 5 kapiso, kita mga 5. Uy, sa labing. Uy, sa likod ka. Wala. May mga sila kapatunet. Wala ang tasong silyo. Wala. Ano na sa likod? Wala si Jermin ka shoot. Ay, naman. Naman. Lima. Pwede ta silyo ni.
Ayan, kapag na coins. Kaya nanay, dabi. Ipasanay. Uy! Ulo! Sunod. Sunod. Uy, bukuman. Save lang, ulo. Pompok, pompok. Pompok, pompok. 5 piso. Muara, damo-damo. Nay, may mga sisili pa to tayo dito, may mga coins na. Pagkambihan nyo karon sa ako ninyo kwarta ha. Okay. O, 5 piso. Kita lang. Hindi magdikit sa labisa. Wala pa, wala pa. Ready? O, 5 piso. Makato na. O, 20. Lima. Wala. Ato dito la. Kada dito kita. Sige, pwede na sa kinta. Pero hindi kayo magduot sa ano ha? Go! Ulo. Lima. Ulo man. Lima. Hindi ko magiging. Igil ka mo dito. Oh, sunod na, sunod. Ulo. Ulo ka na sa likod. Ulo. 5. Binabakan na siya pinsyan ko. Ulo. Pila na kwarta mo, Plen? Pila na kwarta, si Patabigay para sunsulan ko na. Si Patabigay na. Pila mo na. 30? Eh? Ay, si Pinta na? 45? Kasi ka. O, 5 piso. Sunod. Ilan pala? O, 5. Sino may 50 na da? Pilay na, Gang. Pilay na. Pilay na, may iba yung na. Pilay na, sila na. Ha? Alam mo naman kaya, Pino? Apply na, 45 ko dali ka na. May 5 pa ko na sa imo, ha? May 5 pa ko na ako sa imo, ha? Idagan na araw na napin. Ready, ready. Ay,
King tagid ba? Magtutugin. So, idog ka mo. Kaya gagi na sinikod mo nabis ang liduligan mo dito. O, lima. O, sige lang. Ano, yun. Tambangan ng 6. Go. Ano? Sige lang. Pasok sa bar, dali. Second yun, di lang ano. Nailang. Oh, tanda. Last one. Last one. Oh, yes. Okay, lang yan. Next na. Uy, dito ko sa abay. 20. Pero na, Mark, ka? May 30 ka na da? Pwede ako kami mo. Kaya yung ta. 20 lang ako. Sabi ko may 30 ka. Ano, pili na. 30 lang ako. 25. Ha? Dala din 30? No. Ara na yung sa pinta. Sumiyatan. Sige. Balo. Puno. Eh, malakit. Payos na ako. Pagtan ko na makatati. 20. Din sila ako natin sa mga karena 5 ko sa imo gina. Ano gusto niyo ba? Uy, bising ka. Oh, nakatsamba pa si Bunsoy. Eh, Bas na. Lupas na ho. Sino tong last nga ano? Okay, Bunsoy. ano na lang asta. Sa'yo na lang asta. Okay, ubos natin nga. Mani. Ubos natin nga ano din. Sige na, ate. Ano yung natitilyo? Ang bad mo ka dito mga boy. Ulo. Oh, last one. Last ball. Ano dito? Okay na. Ubus pa yan. Okay na. Bunji. Ano na lang, ubusan ko na lang niya. Pangan ko lang niya. Ang mga sipin ka. Dahil siya na ay. Minta tayo. Kinalasok sila. Ubus labi. Kinalasok sila. Awa. Pulo kag 5 na lang ni Bilin ha. Para ubusan na lang niya. Kasi sila ko na nagkapay kayo. Ako lang din ma. May pa mga bataan na yan. Sige. Ano nga rin yung linya? Okay, game. Ako yung may pinatako. Wala. Ako hindi may pinatako. Ako pinakayo ako. Oh, pulo. Sunod. Pulo man. Okay na siya nga lang Bilin. Lala. Nag-aabot ay. Digit niyo na niyo. Nagkada. 5. Ah, wala eh. Aplin. Wala. Punso. Ito na yan. Kaya mata nyo. Oh, pulo. Wala na. Ay. Okay, dali guys. Tayo magkakat. O, sipa na na. Sipa. Ano, danay. Pila. Ay, inyo linya. Linya. O, dyan Wayne. Pilang ka dyan Wayne nilang kuha. Kumapos na. Sipay mo na kuha. 25 25, be? Parang tabay. Okay. O, dito ka. Sarap to. O, si Bunsoy. Pila na kuha ni Bunsoy. 85. Ito pala pala ni Bunsoy. Mag 85. O, kapag kang. Ano, pilay mo na kuha. Ben, sipay, Ben. 10, 20, 30, 40, 50. Okay. Palang ka natin si Sir Benay. 30. Okay. Ito yung abis natin. Pila? O, 50. Okay, dukot na na. Kasi silito kay nanay. Pila? 2, 3, 4, 5. Very good. Kaya play niya. Kaya play niya. Pila? O, 55. Okay na na. Happy New Year. 65. Very good. Happy New Year. Ay, happy ka ba? Happy ka na. Oo.